Welcome sa itong tagas pagtuon. Ang pagtuon nga itong gikinahanglan aron madugangan pagin ang itong kay balo. May tungod sa Ginoo. Og dabaw pa kita nga maandam sa iyong pagbalik. Labi na gyud sa itong pagpahat sa kamatuoran ngadto sa uban nga mga katawhan. Apan sa dili pa kana, amo kamong ibitahon sa usa ka pagampo. Amahan nga langit nun, salamat sa kahiginan makatuon kami sa mga pulong. Dalay gun ikaw sa ulay katapusan. Salamat sa bulang Espiritu. Magpabilin sa mga kasing-kasing o mga manulunda nagabantay kanamo, daygon ikaw kanamo sa walay katapusan sa ngalan ni Hesus nga among manuluwas. Amen. Welcome sa itong taknas pagtuon, ikaduha nga leksyon sa katapusan nga quarter. O dining katapusan nga quarter sa 2015. Bag ora man tagasabot nga magsugod ta sa 2015 dayon karon matapos na ang quarter. Marag paspas kayo Mas nindot day Dr. Roger nga naatay taknas pagtuon kay hasta ta di kabantay sa panahon. Usa i-welcome ka nako especially. Salamat. Og ato i-welcome ato mga kigalahan, mga televiewers sa ilang mga panimalay gikan sa nagkainlain nga lugar o ngadto sa Amerika. Dili lang kay Amerika, daghan pa gyud kayo. London, Europe. Mao ba? Tungod kay giingon na nila nga tunay usa ka retiree nga iniingon sa ko Ma'am Shay. Pastor Paulo, global wide na ang imong Hope Channel? Global wide? Bago nga term nga, global wide. Doble ba na Ma'am Shay? So welcome po Ma'am Shay. Salamat nga niabot na kita sa katapusang trimestre o sa makanunayon. Gina-welcome na to ang tanang televiewers all over the world. Global wide. No? Global wide. Og sa ato ang mga suki nga mga tigpaminaw sa atong Hope Channel. Yes, Radios. karon ang crisis within and without. Nahuman na tuon ang background ni Jeremias. Usa ka masulubon nga propeta. Usa ka disinti nga propeta. Usa ka daghan kayo mga excuse nga propeta. Usa ka propeta nga gi-reject. O karon atong isgutan ang mga katarungan sa daghan nga mga oposisyon samtang siya nagahimo sa iyang ministeryo. Yeah. Within kaning crisis kaguliyang ni. Kaguliyang o mga kalisod o mga pagsakit sa sulod o sa sa gawas. Atong tunan unsa ni sa sulod, Nining bahin ha. unsa ning gawas. Basahon sa nato ning bersikulo okay. sa Jeremias 2:3 palihog Ma'am Shay. Jeremias 2:3 nagaingon, ang Israel mao ang pagkabalaan kang Hiyuba, ang unang bunga sa iyang pagkadagaya. Ang tanan nga naglamoy kaniya, pagaisipon nga sad-an. Ang kadautan mudangat kanila, nagaingon si Hiyuba. Kini siguro daan ang bersikulo nga kining Israel pinalangga gikay ni sa Dios. Mao ni ang pinili sa Ginoo. Gani mo action og daot ani mag-agigyod sa gahom sa Ginoo, mag-agigyod sa gitawag mga kamot sa atong Dios. Una, salamat ta Dr. Roger nga kining pulong Israel karon di magita original kabahin niya ani, pero karon by virtue sa atong attachment ni Ginoong Kristo nahimo na kitang Moderno. moderno nga nga isa Israel. kabahin sa panaad manununod sa saad ni Ginoong Kristo. So ang atong leksyon nagisgot sa ancient Israel. Karaan. Karaan. Sa din ang Israel gitawag sa Ginoo og si Jeremias gitawag po sa Ginoo Para magministeryo ngadto sa mga gitawag. mga Israel iyang gisiguro ba Yeah. nga ang Ginoo magsiguro gyud nga ang iyang mga katawhan dili gid mawala. Manay pag-atiman kining pagpadala ni Jeremias ngadto sa mga katawhan dili ni siya ingon nga for the sake of ministry. Usa ni ka pamaagi pag-atiman sa Ginoo sa iyang mga katawhan. Yeah. Normal ni sa Ginoo. Ang Ginoo pag nagapadayag sa iyang kaugalingon pinagi sa pagtatap niya sa mga katawhan nga iyang gitawag. Walay lain nga pinakadako nga revelasyon ng Ginoo mao gyud nga mahigugmaon nga Dios. Tungod kay imong tanawon ang kinabuhi sa mga tao diri. Grabe ka hiwi ba? Sa luyo sa pagpanalangin sa Ginoo kanila, paggiya kanila, pero makita sa Ginoo nga murag wa man sila na-apresar sa gihimo sa Dios sa ilang kinabuhi. Nagpabilin sila nga masinupakon sa Dios. Yeah. Unya gawas nga nagpabilin sila masinupakon
na-enjoy sila sa pagkamasinupakon. Kining ma-enjoy na ka, Pastor Roger, sa pagkamasinupakon, sama ni sa kaanak. Nga malipay noon, ma'am siya, yung maghimog na utan. Mga anak nga, kalipay nila, maghimog na utan. Maning inikanan nga, kalipay man ninyo nga, mamatay ko. Nari po mga inikanan nga, mutuaw sa maniana. Kay, mga binuhatan sa iyang mga kabataan, para lagi pagsakit. Maning nga, kamo, mo'y nagkalot sa akong lubnganan. O mao na ma'am say nga di nato kalimtan ang mga pagtulonan dinhi sa ato ang leksyon. Dunay threat, dunay gitawag nga ka paghulga sa sulod ug sa gawas. Asa kay lisod ani Dr. Roger ang hulga sa sulod ug hulga sa gawas? Mas bugat ang hulga sa sulod. Alang nako. Ngano? Kanang imong itong inistorya nimo ganiha nga ang anak malipayon sa pagbuhat og dautan. Samtang ang ginikanan mo tambag niya, nahimo hinuon nga dautan na magtatambag niya. Amo man ang reaksyon diri sa atong leksyon. So kining giingon dinhi within and without sa gawas ug sa sulod, ang sa gawas di ani dunay military threat. Labi na gyud may kalambigitan ini ang Babylon. Military threat sa gawas, pero ang sa sulod mo ay pinakakuyaw. Kadtong spiritual nga problema nga wala sila magkisinabot nga ang ilang kinaiya wala mahiiyon sa Ginoo. Yeah. Mao to ang dako kayo problema. nga problema. Within and without. Ang ilang kahimtang pastor, ang crisis nga ilang na-experiensyahan, mao tong spiritual crisis. Nga although nga ang mga tao gahuna-huna ba nga gatuman sa kasuguan sa Dios, pero ang ilang pagkinabuhi nahimong sukwahi sa katuyuan sa Ginoo kanila. Kay dili naman nila makita ang mga butang nga ilang ginahimo nga dautan sa ilang pagtan-aw, murag eksakto na to siya. Mao na siya. Nga giingon dinhi nga ang sala dautan na gina siya. Pero ang pagbalibad nimo sa pagbiya sa sala, mao na siya ang pinakalisod pag-inom siya. Ngayon nga, ang sala, kuyaw na gina siya. Sala gyud. Pero ang dili pagbiya sa sala, mao ang Mas labaw grabe. pagyod nga pinakakuyaw. Gitawag ka na siya nga crisis general. Ngani sa mga Israelhanon kani adto na eksperyensyahan nila ang ginatawag spiritual blindness, Yeah, that's no? it. Spiritual blindness kay gahuna-huna man sila nga ang ilahang binuhatan okay lang. Wala nakasupak sa Ginoo. Oh. Pero grabe na di ay kadautan. Ang ilang gihimo is nahikalimot sila o di gyud sila gusto nga mahinomdom. Gikalimtan nila ang dalan nga matuwid. Ang dalan nga straight, tulid. Ilang gikalimtan og nalingaw sila pagsubay sa dalan nga hiwi. Mao nay ingon ni Haring Solomon sa Proverbs 16 verse 25. Adunay dalan nga daw maayo sa tubangan sa tao. Apan ang Ang tumoy niya na dalan sa karaglagan. kalaglagan. So mo nang kahimtang sa Israel. Sa ilang pagkabuta, sa ilang espiritong pagkinabuhi, ang ilang panghuna-huna nga mga dautan nga ilang ginahimo murag makalipay sa Ginoo. Wa nila nagibati ang kasubo niya na. Bisan sa bagong nga tugon, dunay si Pablo nag-obserbar siya nga ang iyang gusto himuon, dili niya mahimo. Ang dili niya gusto himuon, mao'y iyang nahimo. Mao na nga opposite gid kayo kining karnal nga pangunahuna. Maayo kayo ang imong plano niya ng adlaw pero ngano man wala nimo nahimo. Tungod kay ang pagkamakasala, ang gahom sa sala, ang virus sa sala mo'y nagdominar sa imong kinabuhi. Og tungod sa ilang sala, giingon din nga niabot ang crisis one after the other sa to pagkasunod-sunod, no? Nga siguro kaning mga crisis nga mga panghitabo sa ilang kinabuhi aron sila makaalimad-mad, no? Nga how far have we gone away from God? Oh, aron nga kani maoy makapamatan nila nga mobalik sila sa Ginoo. Og mao ni hinungdan ma'am siya nabahin ang Israel. Doon na naday pagbahin-bahin ang kining duha ka gingharian. Yeah. Kining- Nganong nabahin man pastor?
Tungod kay ang crisis dili lang man sa mga tao. Ang crisis na hitabo pag yun sa mga pangulo. Tungod sa mong crisis, mo na ming dangat sa pagbahin-bahin. Ang pagbahin-bahin, dili ni siya may plano sa Ginoo. Dili. Pero sa diha nga nagkabahin-bahin ang iyang mga katawan, wala gyapon sila buhi sa Ginoo. Dunay respeto ang Ginoo sa ilang dili pagkahiusa. So dinhi sa ato ang duha ka mga kingdom, kining Northern Kingdom, and Southern. Southern Kingdom. Northern mao na siya ang Israel. Ang Southern mao na siya ang Huda. Judah. Huda. Dayon ang Southern ang Northern mao ni siya ang gigamhan ni Jeroboam. Mo na dunay wali sa una nga nindot kayo kanang gitawag nga the two Buams. Kay duha man to sila ka igsoon nga gahari. Jeroboam og si Rehoboam. Rehoboam. Silang duha buam-buam. Kingon sa magwali. Mga buam-buam ni nga mga tao. So kay sila mga pangulo pero nagahimo gyapon sila dili maayo atubangan sa Ginoo. Mao na mga kaig. Mao na nga dinhi sa tong pagtuon kining pagbahin sa duha ka mga gingarian ning Northern, Southern usa kini ka ebidensya nga gusto gyud siya muhari pero dili siya pwede nga magpabilin dinha. Now, sa mata sa Diyos, Pastor, nakita niya niya crisis sa sulod. Sulod sa iyang mga katawhan. Now, ang crisis diri nga nagikan sa gawas, galamiton ni sa Ginoo nga crisis nga makamata ang iyang makatawhan taliwala sa crisis sa sulod. Mao na sakto ang imong obserbasyon kay ang nahitabo sa pagpangulo ni Jeroboam sa Northern Kingdom, grabe gyud ang pagpakasala. Og mao gid to ang death. Kamatayon gid to nahitabo sa Israel. Tungod ni adtong ilang downward spiraling. Yeah. Gaana sila dito, mura sila sakyanan nga nawad-an og break nga ang ilang direksyon padulong adto sa ubos pero gawas nga paubos siya ang iyang dalan ka liko-liko pa gyud. Lisod kayo ispilingon ang ilang sitwasyon. Munay nahitabo sa ilang pagsupak sa unsa ang pahimangno sa Ginoo pinagi ni Jeremias. Kung ato ni karon nga i-apply sa ato ang presente nga sitwasyon, kung maka-experience kitag mga nalain-lain nga mga krisis no sa atong kinabuhi, relationship at home, relationship in the church, o unsa man nga klaseng krisis, balik gyud ta, let's ask ourselves the basic question, how is our personal relationship with the Lord? Mo kada siya ang Ganang maayo nga problema. pangutana, Ma'am Sai. Tungod kay kun ang matag usa adunay resolusyon nga mabalik ug magbalik-on sa Ginoo nga Ginoo mo hatagan ni gayon magkontrol sa kinabuhi. Ang tanan nga individuals magahimo ni ana, maghimo ka nag usa ka komunidad ug usa ka iglesia o usa ka katawan nga grupo sa katawan sa Ginoo nga nagasunod sa iyang kabalauran. Katong pangutana ni Ma'am Shirley, kumusta itong personal nga relasyon sa Ginoo? Ato makita nga taliwala sa katawhan sa Dios bisan sa iyang mga pangulo. Ang personal nga relationship diya sa Ginoo nawala. Kanuman ang ning ulbo mao man tong personal nga katuyuan sa kagalingon. Kay gireject man nila ang pagtambag paggiya sa Ginoo. So ning hari ang ginatawag nga political maneuver sa ilang taliwala. Tungod sa dunay political maneuver sa ilang taliwala, mo hinungdan nga nabahin ang ginharian kay gusto mo hari na isa, gusto pud mo hari na isa. Now kung ato i-apply sa atong panahon karon, kini ba nga hulagway sa pangitabo taliwala sa katawhan sa Dios naa ba ni sa atong kapanahonan? Kita gihapon. Ang nahitabo sa panahon ni Jeremias, ang iyang nasudong nga mga kinaiya, ang pagkamasinupakon, ang pagkamabudhion, ang pagkahari-harion, ang pagkahimantayon, ang pagka-selfish. Makita sa atong kapanahonan. Kay ang pagmensahe ni Jeremias, gimensahe niya ni adtong grupo sa mga katawhan, apan kadto nga mensahe nahimong tipik sa mensahe nga gisunod nila ni Apostol Pablo, nila ni
Lucas, gani si Pablo nagisgot siya kinaiya sa Timoteo, Yeah. Kapitulo 3. Naghisgot siya kinaiya sa mga katawan Katawan. sa katapusang panahon. O kini nga kinaiya, mutakdo dito sa kinaiya sa panahon ni Jeremias. Kaya, manay makatalag ba nun, Pastor? Nakapangutana-tana tungod kay ang tuyo sa Ginoo ngadto sa iyang katawhan nga sila maandam. Dili na unta mahimo ang mao nga sayop. Yeah. Mo na kadugayon gusto Ginoo mapaymangnuan sila aron nga dili na unta sila mohimo sa mao mga nga sayop utang. ug dili na pud sila makahimo sa pagdawat sa mao nga kapakyasan. So dili maayo ang hulagway sa pagdumili sa pagtalambagan sa Ginoo. Kay og atong dumilian kana, mo nay mo palayo kanato ang tong relasyon gikan kaniya. I-aplikan nato ni siya sa mga kabataan karon. Tunay mga ginikanan maingon nga akong gisulti nimo ni ang napakyas sa imong magulang aron dili na pud ka mapakyas ani. Akong gisulti nimo ni nga kapakyasan aron nga dili na usab ikaw mahimo nga mapakyas sama adtong imong amiga, adtong imong amigo, adtong imong kaila. Mauna siya nga dunay reference point. Pero usahay maminaw lang pero wala gistisok sa kasing-kasing. Manang problema. Wala kinabuhia ang mao nga pagpaymangno. Mao gani nga kani nga maong leksyon gihatag ni sa atong kapanahonan aron mahimo na tong point of reference na Yeah. tungod kay posible nga ang ilang mga kapakyasan tungod kay giabandono nila ang Ginoo, ang iyang mga pulong, mao gihapon ang atong kapakyasan sa atong kapanahonan. Yeah, manang katuyon nga nasulat. So whatever things written in aforetime, gisulat kini alang kanato nga kita magkakaton. Nga ilang kapakyasan kanya to, dili na mausab sa atong kapanahonan. Mao na nga kining gihisgutan diri bitaw nga kining duha ka mga dautan, two evils. Grabe ang evil nga describe diri, pagsalikway sa Dios. Yeah. Wala sila gihimo ha. Wala sila gihimo. Ang description diri generic. Wala ingon nga ay wa mo nila ihuli ang halad og ikapulo. Ay ilamang gi-violate ang adlaw ing papawalay. Ay nikaon man sila og baboy. Wala generic ni. Package. Ilang gisalikway ang mga paymangno sa Dios. Ug unsa ni nga paymangno? Nani makita sa kapanahonan nila gitawag og tura. Sa atong kapanahonan mga balaod, Ten Commandments, Nomos. basic, Nomos. nomos, law, balaod. Nga ang mga nagsupak nini gitawag mga anti-nomos. Antinomianism. Anti-law. Against the law. Wala siya. Kataw, ano rin atong neksyon ko na tong bugat mo ang resulta, Pastor. kining atong neksyon mo gud mo kita mo giiguan eh. Oh. Oh, dili man ni gaisgot sa mga tao sa panahon ni Jeremias. Sa atong kapanahonan. Sa atong kapanahon ni basic ayo nga dunay paymangno ang Ginoo o gikalimtan nato ang maong paymangno. Yeah. So bugat ang resulta, Pastor. Kay pagsalikway sa Ginoo atong leksyon nagapadayag, they had lost everything. Mo ni makasubo. Inawala ang tanan nga butang. Wala sila nawadi og 50%. Yeah. Pero adunay pahimangno si San Mateo, Pastor. Nga kining kapakyasan dili mausab sa atong panahon. Unta. Mateo 6:33. Pagpangita Yeah. sa Seek ye gingharian. first. O kining mga butang igadugang. Igadugang. Oh. Maunta. Ang natabo silang panahon kay gisalikwan nila ang tag-iya. So ang tanan Nawala. More gina nga akong bati nga. Katuko ng mensahe, dili to para lang sa mga tao, kundi para po ni Jeremias. Yeah. Kaya ang kuyawad to, sa diha nga nadiskuryo nagmaayo si Jeremias, natakdan siya sa pagkadautan sa mga tao nga iyang giminsayan. Doon ay may tabo nga sa kadugayan nimong pahimangno, mo na lang ka nga, di man mapatuo, hala kuyog na lang ta. Pero si Jeremias, wala niya na. Wala niya na nga kinaya. Posible. Nga kadugayan nimong tudlo, posible naman tabo mukuyog na lang ka. kay mapulan ka. Maninga nga, ayaw lagi mo pagsyabo. Kaya ang pinaka grabe nga nginging nga sala sa mga batanon karon, evil evil to the max. Kanang pagsyabo, paggamit og mga marijuana nga ang mga tigulang tan-aw nimo murag dalaga na. Luoy kayo nga mga talanawon nga tunay baluan. Mao nang epidemic nga nagalakaw sa presente nga panahon, Pastor.
epidemic nga na nga dili lang mga batanon ang ginaigo apan bisan pa ang mga tao. Labi na kining utok. Kung maigo na gani ning utok, di Wala na na mo kay guide. wala na guide. Misguided ka na. Misguided na. Wala nga lang kamot ang atong family life nga doon na gyoy pag-ligon sa panimalay, Ma'am Chay. Yes. Kaya og walay kaligunan ang panimalay, masama ka nining hari nga si Jehoiakim sa kinikahari sa Juda nga nabiktima usab sa Babylonian threat. Kining Babylonian threat. Kang Babylon sa una mao na magid ang nagkontrolar, under sila sa Babylonian government. Masa epekto sa pastor kining threat nila sa gawas sa lang kinabuhi. Wala ni dili kayo bugat maning political threat sa gawas. Ang nahitabo lang kay doon na sila pag kana bang mo subscribe ka sa threat nga naa sa gawas nga murag mahadlo ka. Labi na kay sakop gid sila. Ang gingharian sa Juda giapil lang yun sa teritoryo sa Babylonia. Gani sa panahon ni Nabucodonosor, si Nabucodonosor may mag-assign o kinsay king dito sa Magpangulo. Huda. Siya magbuot kinsay pangulo. Pero siya gapon, ikaw nga dili Israeli nun, dili ka Hudyo, dili ka nagtuo Ginoo, ikaw may mag-appoint sa dapit nga para sa Ginoo. Murag ang maghatag nimo og assignment ingon nga pastor, district leader, dili taga conference. Taga city hall. Muna siya niyan. Taga provincial government or taga national government. Nga ibutan nato nga lahi o sila og mga plano kay dili man sila religious pero sila mo'y mag-appoint. Yeah. Di man tami ingon nga di ni siya maayo pero di ni siya mao ang standard of practice sa tuang iglesia. So kining threat sa gawas mas na-offset ni siya sa threat sa sulod. Yeah, natugutan ni may tabo aron makamata ang mga tawhan. Kay sila nabihag naman. So panahon nga nabihag na gani ang makatawhan sa Dios sa lahi nga gahom. Diha makita og unsa ang ilang pagtindog sa kamatuoran. Doon na ganina duog nako nabasa nako nga maintag na nga matay na lang mi sa panahon mi dito sa Ehipto. Doon ay mga libro nabasa nako nga ang mga Israelites wa sila ganahi sa ilang pagbaktas padulong sa Kanaan. Gusto day sila nga mga matay na lang sa dito sa Ehipto kay nindot pa kayo ang burial Yeah. dito sa Kamingawan. Asa may burial dito nga mga matay sila samtang Baskili. kabaklay. Wa may funeral service. May pay dito kay napay pan o kape. Mao ingon nila pero wala man nilabot atong leksyon. Ang kining swearing falsely dili sa katapusan mao na siya ang tawag nga pagpangita og matarong nga di gikakita. Yeah. Sa panahon ni Abraham, pulo ra gid Ma'am Shay ang gipapangita nga matarong. Sa panahon ni Jeremias, mao gyapon. Kinsay makita nga matarong. Ang tod karon Ma'am Shay, ang pangutana sa di pa nato undangon kining ato ang second lesson. Doon na ba'y makita nga matarong kanato og sa ato mga televiewers. Ang Dios nangita karon niya na. Ang pagkamatarong gusto makita sa Ginoo diya sa katawhan mga tao nga connected ngadto kay Kristo Jesus. Aron ang pagkamatarong ni Ginisus mao ang makita diha sa ilang kinabuhi. Mao na isa giyon sa awit, let the beauty of Jesus be seen in me. So wala tay lain nga gihandom nga pagkamatarong. Sa atong kaugalingon, di ta pwede makahimo sa atong kaugalingon matarong. Tama. Apan pinaagi sa tabang grasya ni Ginoong Kristo, mahimo kitang matarong. Ug ang saad sa Ginoo ngay nagabot niya, iya kitang ikauban, dili ka na mapakyas kung kita mo surrender sa Ginoo. Sugod karon atong ihatag ang atong kasing-kasing sa Ginoo. Walay mawala. Luyo sa apostasiya og sala sa mga Israelahanon. Ang Ginoo nagahandom gihapon nga sila mo balik sa iyang Mauna kiliran. siya ang tinuod mo Munay nakaayo sa Ginoo. Dili siya ma-diskuryo sa imong pagkamakasala. Og imong makita dire nga dili gyud i-give up sa Ginoo ang Amen. iyahang pagsaad
ug ang iyang paghigugma kanila. Mao ka na katarungan nga nung nagbalik si Ginoo kitang tanan. Makaabot dito sa langit din, dito sa langit London kalinaw, dito sa langit London kalipay ug unta dito sa langit magkita tang tanan atong paminawan ang usa ka binisaya nga awit. Dugang inspirasyon sa atong pag-alagad sa Ginoo. Ang atong kalibutan puno sa kasalanan, hapit na niya kining hukman ni Jesus nga atong nga mahal, pinaagi sa kamot niyang gamanan. Pinaagi sa kalayo ang kalibutan na limpyo, tungod sa gahom sa Ginoo. Ang mga butang niining kalibutan, mahanaw ang tanan. Ugadunay mutunga, bagong ayuda, balang syudad, uluyan sa katawhan. Sila ang napili sa atong amahan, kay nagtuman sa iyang kasuguan. Amahan namo nasa langit, kalipay namo Dios, pagtuon sa imong pulong ining takna sa pagtuon. Panalangin ni matag usa ka namo lakip sa mga televiewers o mga kaigalahan nagkalinlain nga lugar sa diin sila nagasunod sa imong programa takna sa pagtuon. Usaha kami aman sa panalangin o pagpasaylo sa among masala sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Bubuti sa nasa kapayun, apan kini atong dawaton. Kay kini mahanaw sa umalabot nga adlaw, human sa iyang paghukom, makita ang pulayanan nga matahong, maangkon ang kalipay nga lunlon. Ug adunay mutunga, bagong ayuda, balang syudad, puluyan sa katawhan. Sila ang napili sa